welcome back to my channel. I'm Jenny B. Borga. And may gagawin tayo nga na twist. Sabi nga nila twist, di ba? Ayan na yan. Makeup battle ni Christy at ni Angeli. Ay! Ay, Eda! Oh, ilalagay ko muna to ha. Okay, mag-start tayo. By the way, hindi sila marunong mag-makeup! Yun! Kung anong makikita nyo, yun na yun. Hindi sila makeup artist, okay? Sige guys. Yan. May nilagay lang ako sa buhok ko. Okay. So, dito si Christy. Dito si Angeli. Ito yung mga makeup, guys. There. Ayan, ayan. Hindi nila alam kung ano ilalagay. Yan. Ayun na yung mga brushes ni. Yan. So, go, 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 go. Dungan, dabunot eh. Uy, Oo. buli man. Dungan, oy, kaya unfair. Biya, buli-buli. Sige. Ako. Ang box. Hindi pwede makita. Ang pangit. Okay naman ako eh. Oh. Box namin, oh. May mahiwagang. Wala lain. Oh. With all the brushes. Okay. Limited edition. Limited? Ang brush ni Unclothes. Ayan. Ito lang yung applicator namin, guys. Huwag na kayong manili. Huwag tayong osyoso. Ayan. Primer. Primer first. Okay, primer first. Ayun, tagda ko dyan. Ano na ka? Dream Velvet Soft Matte Hydrating Foundation. Buster! Give me right. Buster! Christy! Pwede po takan na ng brush? Ay, sabi ko yung ganito ka naman. Hindi naman niya yes, ante. Ayun, alpas si Christy! Huwag mong tingnan, Christy, oy. Ate Christy, ganin mo ang brush. Ay, sabay pinapudyot. Kita mo. Go! Okay, go. Oh my God. Hindi, wala. May sunod, te. May sunod. Ay, sabi manukod sa natin. Shoy. Looy, ganito ba? Dahil sa katawa, te. Te, sigdaron kay. Gwapo na kayo siya. Hindi na kayo nakaguban, no? Gabi nga battle. Makeup battle kina siya. Smile. Na nasa boteria. Smile. Dalawa ng makeup guys, important yan. Galing sa Republic ng Bohol at Republic ng Sikihor. Public. Ay, Unclothes pala yung ginagamit na Uy, brush nila, ay, guys. mo, Auntie Christy. Magilis ako muna, Auntie Bay. Ayan. Galing yun sila. Baka na akong siupaw. Okay. Right, so. Okay, tama na yan. Okay, para magayon ng Okay. makeup ng batay. Next. Pwede mabuhay. Foundation. Foundation. Ay, foundation. Primer man ko kanina. No, dili na siya Primer. balik. Primer, foundation ako manak, te. Foundation. Ay, sa pabi. Ti, wala kang tinulunod, ti. Ay, isa pa eh. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5 counts na. 1, 5. Kayo. 2, 3. Sabi ko cute. 1. Ayan. Go. Mist. Sa akin. Spray mist. Beyond L. L'Oreal. Uy, spray man eh. L'Oreal. Infallible. Yeah. Okay. Shade niya. Beach. Sa imo na dapat ng part. Sama na itong manager, oy. Sa umar, ito ni pag-apply, oy. Ano ba yan? Ti! Masa ba? Nasa isa, uy, pwede trapo. Yes, ate. Buta na Yes, na na siya. foundation. Ah, dapat tayo? Okay. Yeah. Meron foundation sa patay. Kaya na. Yun naman, oy. Again na. Ay, siupaw na talaga ako, guys. Okay, tapos na. Oh, bites, go. Okay. Next. Next, contour. Gusto mo lang contour, tiyo. Gusto mo lang pag-apply. Secret.
Sir, kasi pa una. 5, 4, 3, 2, 1, go. Tipo. Bakit na? Kailangan mo na gamitan. Eyeshadow. 4, 3, 2. Nika. Pakita. Nika. Hoy! Nika. Sige kami na. Oh, parehas na may nakuha. Eyeshadow, pero pwede siya sa contour yung brown. Uli bro na ni. Shimmering kasi. Si kanina lang Yan. silver. Yan guys, shimmering. Nika, New York. Wait, tagay ko isang brush Dark, kami kanang gamay. dark na eyeshadow. Tapos ito yung nude nila na edition. Ayan. Nika din nude. Pwede black. Okay, so, yan. Pwede black. Bahala mo. Asa po ang contour dani? Sige, contour. Di mo brush. Kanina lang silver. Contour silver. Dapat dark. Ako siya muna pag dark na black. Sige, black. Oh my God, pag eyeshadow wala yung gamit na brush. Why di ka kamala contour? Ah, chess. My God. Saan mo ni pag-contour? Ti, black siya ti. Bahala na ka ti. Hala! Ano na yan, guys? Ay, sakti! Uy! Wala ka nito siya kayo. Ay, sabi. Duwaga to, kaya wala pa. Guys, pag hindi nyo na intindihan yung mga sinasabi nila Bisaya, yun guys ha. Uy, auntie. Mga di ba? Ang ginagawa na kasi. 1, 2, Tita, yung daring nga part. Ay, sabi. 4. Luyan yung mga Contour, ginagawa. ako kaya ang Mga na. Next, kilay. Tapos na. Oh my God, isa na ka kilay. Yan. Isa na mga kilay. Uy, bayan. Highlighter. Highlighter, pauna di ay. Sige na, highlighter. Uy, no, dili man ka lang sa highlighter. Bunot, bunot, bunot. Gunot. Ano ba highlighter? Isang kilo. Asa yung buta ang highlighter? Kus, ayaw ang contour. Ay, Sa hubog ang buhok niyo? L'Oreal. Infallible. Ay, kanina sa LA. LA. Yung contour nila tsaka yung highlighter. Pwede yan. Yung dark. Para na akong siopaw guys. Yan. Basta mar. Yan. No, wala. Hindi siya makuro lagi. Powder, maniti. Hindi pa na-over sa powder. Na-over sa... Da, manya, mag-make up agad. Tapos na. Wala pa. Isa pa, bag-out na ito na. 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Stop! Okay. Eyeshadow ang susunod. Eyeshadow. Uy, ako na lang. Ay, wala. Okay, Puno naman. Bunot. Eyeshadow. Ano may shadow doon? Wala naman. Naka-choice kayo siya. Nag-ipabutot sa nandaan. Wala, lagi na yun. Okay na na yung 5, 4, Belena. Everbelina guys. Yung ano nila, yung lip Then, and cheek stain. Passwords ka, Gusti. DTLA sa LA guys. Yung Scarlett. Ayan. Di, wala kinang sabi mong dagway, te. Wala nag-gawers. Di na worst. Yan ang kadan eh. Pipi yung te. Diyan, pabuta. Sa kamutan, dali. Professional, kikipang kamot. Mura nag-gawin eh. Actually, tara na rin kay stain. Hindi ko naman na. Paugahan lang na yung mga. Iba siya sa ato. Brosa pagid. Ay na, kamot na. Uy, black, gary. Wala ka ng highlights. Fight! Paugan sila. Tip! Tapos na. Susunod. Pagkilay. Ako na po yung una. Ikaw na Eyebrow. punta na rin. Kisti, uy. Uy, 5, 4, 3. No, maro ko kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Oh! Arang-arang, dili kayo ko. Pangit. May kilay pa na. Diyan na. LA! Ay, sa baliktad. LA girl. Siya Yan guys. maragi pa ako lang mo. Yan yung applicator nila. Ito. Tara, ti pangit kaya ako nabunutan. Okay. Uy, di ko pala kilay, ti. Beauty stick.
ng Miniso. Highlighter din eh. Miniso. Ay, ako. Very good, Gilis Christy. Patay ko, wala kining kilay. Dabe, ang kilay? Wala kining kilay ron. Yun sa pagsudlayan eh. Wala dilay. Kilay man nga sa ibabaw mo. Grabe sige sa nakahawid. Di mo puti man imo kilay. Dakuan raman. Okay. Pa. Ako na si Madam Kilay, guys. Hello! Next! Next! Ito ang finish touch. Finish touch na. Uy, finish touch. Uy! Okay. Last sa lipstick. Ayan. Lewi! 5, 4, Meron na L'Oreal! L'Oreal Paris. Wala ni brand. Brandless! Ano sa sun? Wala na siya brand. Mina. Ayan si Mina. Mina ka. Tira lipstick na bang kati? Niliptin, trama na bayot. Sige na. Ay, dirito nga mo ha. Mo na kasi mo da. Hindi, hindi ka tawag sa video. Sayang, magigala. Lagi mabuting singipon ang lipstick lang. Uy, parehas with ang lipstick at color. Pero nanglapas mga tuwa naman ang 3-part man na imo. 1 half raman na. Hindi ka mupat. Baga. Uy, wala siya nose line. Ay, nose line. Ha! Gapay kate. Lipstick ako. Okay, guys. Ito na yung finished product nila, guys. Ayan. Bigyan nyo na ako ng hostisya. Wala pa! Blush on! Oh, blush on. Ay, blush on pa. Ako na Blush food! on. Isa na lagi pili. 5, 4, 3, 2, 1. Lo! Blush on na rin ako ni. Oh, anak lang. Okay, ito mo na. Sorry. Beauty stick na Miniso. Bake Cosmetics. Bay Cosmetics. Ayan, guys. Holy Grail. Holy Grail. Gisit eh. Perfect. More siya kung blush. Isa pa. Sige, para mapanas on ko. Marag lapis. Iti, ako sabot si mong make-up. Ito, pangit ka ayot eh. Christy, kung makabuta, para kapag-color. Para matamo na itong black, be. Yung blush raman, uy. Blush, blush, na may blush, dali. Oh my God. Okay. Ayan, guys. Picture din, dali, be. Dali. Dala ng applicator. Ayan, guys, yung finished look. Sino mas maganda? Dito na side. Judge. Tani. Not your own! Yan na yun, guys. Oh. Mali na sariling atin. Batam na. Sige, pag-pick. Magkano na, anak. Nga. Ito na yung finish, guys. Ayan. Sa tingin nyo, sinong nanalo? Ayan. Wala. Ay, kampat lang ako. Amore na kasayo. Wow! Uy, Ajire, pilingon kay ka. Ito na yun, guys. Tingnan nyo yung eyeshadow ko. Pampro. Isang tiyo, margalok, dugo awa. Irisan sa ito, irisan sa pachada, irisan. Ayan na yan. Huma naman, yan naman ang nakuan. Okay. Base, na. Okay, judge na. Judgment day. Sabot ka bati. Sige na. Pa! Ikaw mag-judge. Ikaw mag-clap. Goal! Kayo Kayo ka side goal! Goal! Dito or dito? Done. Clap na clap. Gege! Left side or right side? Goal! Right! Walang clap sa right? Wala ka right! Wala clap sa right? Sa Right! left! Sa left! Ang tinood lang, wala dyan nakadaog sa ila. Ang daog. Clap lang ba clap? Clap lang. Grabe kasi. Okay. In short, walang nanalo guys. Wala. Dili nga nadaog. Dere bitaw, dere. Uy, lain ko. Chada ko make up. Okay. Uy, Si Christy ang winner. Dili. Kini papa. Ay sa kilay magud niya, tsada pagkakuan. So, si Christy ang nanalo guys. Ito pa din siya mga 1, 3, 4. Yes. Yan. So, thank you guys. Thank you, guys.
Subscribe guys sa my channel. Thank you, thank you, thank you. God bless, God bless. Bye-bye! Bye! Guys, like this video and subscribe, like. Thank you. Bye-bye. Subscribe. Bye-bye.